Ang sulir. Ang sulir ka pa ang tubagin buhiyan. Aba na doon na suliran, hindi mo mapasan na ikura. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Teresa, 39 anyos, minyo, og may tulo ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa resulta sa akong pagpa-check up. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gabi na kaayo. Oh, yalo naghilak mana. Ambot na ni bata pa, oy. Sige mo nagkila. Ambot na niya. Oy, duka na ra ba kay ko pa? Kamong baby Johnny. Papa, balang mi na kay ka. Hoy, di pagi ka pwedeng matog, Teresa. Samtang nagmata pa ka ng anak nimo. Labi na lang si hilak. Ako lang ni ipahigda pa, oy. Nya magdog ni, kung patutuyon. Ay, nakatuog man dahil kung nagpatutoy na yung dong ay sa kong nga tutoy. Padungaan na sa kong tuo nga tutoy, eh. Pero dili man na siya pwedeng mapalin og tutoy na ako kay nakatuog naman na siya maayo. Ay, sakita na rabas akong tuo nga tutoy. Kaya napundo ng gatas. Kung niya matuting undong, eh. Eh, sakita, eh. Pa. Oo. Ang sama ka? Nga naman ka? Sakit akong tutoy pa, eh. Nagpakatuog manggod ko. Nya, sawa na ko na balihin og patutoy sa undong sa pikas. Wa na ko mapatuti. Maong sakit kaya akong tuo nga tutoy. Kung niya pa lang ang imong bana, siya nang tay mididi ana. Pawi? Lagi, tinuod man ko na. Pareho bitaw sa imong mama. Basta mo sakit ang iyang tutoy kay dili na madidihan nimo. Ay, ako mo didi ay. Sa dili pa mo Hala pa sakit. ha. Abuto na lang na ko sa undong nga mumataw, eh. Para kining tuon ako nga tutoy nga akong patutya niya. Nauman akong patutoy ni undong pa. Sakit lagi gihapon akong tuo nga tutoy. Nga naman na. Nipatutoy naman ka. Oo, pero sakit lagi gihapon, eh. Ang gahi-gahi ikapon. Uy, basin og bibagtok na na. Ha? May bagtok? Recorded by X Thunder Gaming. Nagapa-check up kit kog doktor kung unsa tong gahihikapon sa akong tuo nga tutoy. Ug ang ingon sa doktor nga ang gatas git kuno to nga mibagtok. Gilisitahan ko sa doktor og para pahilis sa gatas nga nabagtok. Apan, wag gid mahilis. Og napun-an na lang og duha ang akong mga anak. Wag yapon mawa ang gahi sa akong tutoy. Unya. Jan,
Unsaon man ni nato nga lisod naman ta. Tulo na kabok ang atong mga anak. Unya, gamay kaayong imong sweldo. Unsay buring pasabot? Manarbaho na lang ka kudong para makatabang ko nimo. Unya mga bata. Tagko na bitaw na sila. Unya, asa mo sa kamong trabaho? Call center. Kay gabi man ang trabaho, ana. At least ba, inigbuntag makaatiman po ko nila. Unsa naman lay pahuway ni mo anak Teresa, eh? Oh, kung eskwela na sila, makatog naman sa bitaw ko. Ay, ikaw bahala ko. Mahom ka na yung gusto. Girl, nakadawat ka sa bagong task karon? Nga need ta nga magpa-annual physical exam? Mao ba? Kano sa lang? Recent lang yun, girl. Need ta ana kung fit to work ba kuno ta? Ay, okay, sige. Dungan na lang ta ninyo. Dok, Ming Adlaw. Niyan ang akong result, Dok. Okay. Based sa imong results sa imong physical exam, doon na ko'y nakita nga doon na kay bukol o sa imong Unsa, Dok? Sa nakita nako sa imong x-ray, medyo dako-dako na baya. Kabanta bito ko sa una, anak, Dok. Sa gagmay pang ako mga anak. Pero karon dagko na sila. Mao ba? Nga nung man ka nagpa-check up. Kay ang sa imong bukol sa right breast, medyo delikado na siya. Kay dili siya movable. Need nga magpa-check up sa surgeon ini kung need ba gyud ni siya i-biopsy or dili. Unsa, Dok? I-biopsy? Nahadlo ko sa gisulti sa doktor nako nga doon na day ko'y bukol o cyst sa akong right breast. Ug tungod sa akong kabisi, wa pa ko makadto og surgeon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mao ni hinungdan nga dunay bukol o cyst ang akong tuo nga tutoy? Ikaduhang pangutana, required ang annual physical sa company nga akong itrabahuan. O karon nga doon ay nakitang mga bukol sa akong right breast, makapadayon pa ba ako sa trabaho? Ikatulong pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga ato kumuduol og surgeon nga doktor? O gikinahanglan ba gyud ning i-biopsy ang akong bukol? Pila man si magasto, ana? Ikaupat og katapusang pangutana, nahadlok ko sa gisulti sa doktor, kay basin og nasayop lang siya ba? Pwede ba makapasakan opinion ko? Asa man kumuduol, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Teresa. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anen na sab ako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osimia Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ang mga problema pagkatambagan ka na either ni Attorney Eileen Batan or sometimes si nakabati kong Attorney Gwen Alguno, no? So nga tong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga your life is a perfect classroom journey. Wala tag nag-eskwela yon, no? That there are lessons to be learned as we progress, no? So natay ikalalis. Natay namugo po yung mga tao mga bilib sarili ba. We call that in psychology as entitlement. Kanang mura magtaybaw siya sa tanan para good ako good. Ako, kay ba mo ko mga luto. Gamay, pero dili gid pa niya kalami sa nilutuan sa kanang eskwela culinary hindi ka ng culinary course, no? Or ka nang nag-training ng pangluto. So, pareharo po na, no? Na yung mga legal mga issues, ang expert ko na ng mga legal, like mga
affidavits, kini mga revisions, provisions, abogado yun. Dili kay dili kay negosyante. Mao na kay istorya ha. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si kining Teresa, 39 years old, minyo ni siya, may tulo ka mga anak. Wa man gibutang pong address ni Teresa eh. Tipid po kayo ang address ni Teresa. Wa man mo gibutang yung address Tere, no? Parehara bandingan si Teresa Tess Tirol, Surya. Mutay na meet na ko dito sa may Mountain Barangay sa Talisay ug sa Minglanilla. Mayang pagpaminaw din nyo diha ha. Thank you very much si mga Luanya family sa pag-abay-abay nyo na ako. Diha, pag-anan ako diha sa inyong lugar, no? Nakalabay may ako na ni pahingal na regards yung tanan diha. Thank you very much sa inyong hospitality, no? Sa Mag-Hawaii, mga tutoy lugar ng hilag Tapol, Haklupan, Lubas 1 ug 2. Kanto na ko nung tupengon sa Manipis na. Kaya lahos na nga to sa Toledo City, no? So, regards to mga Luanya family, si Peter, si Ifer, o si Samuel, Toto Dikit, Mia Duty, Jerome Argoncillo, o si Orlan Kilyubi. Diya sa maulagi na mga Montinos Barangay diya sa Lubas 1 ba to o Lubas 2 o mga tagang Gindaruhan Minglanilla. Salamat kayo kay inyo kong gipahangyo sa inyong Hello Black. Ligon kayo ng Hello Black ni Jay Lariusa, no? Alerga siya mga gwapo nga mga Hello Black makers diya. Si Jumar, si Adoy, si Arnold, si Richie, si Ibal ug si Runan, si Sammy. Salamat kayo. O mga kantawan Naga City, mga si Leonisa Villarmon ba ni? Villarmon o Villaryas? Sorry di kayo ko makakuan basta Liniusa ug si Kanya Bano, mga Kanya Bano family, si Nelfi ug si Niti. Ayong pagpaminaw, no? Kining uban sunod na lang po, no? Mga Ratcho family diya sa Ormoc City ug atong gwapo kuanang kining ababihon nga regional director sa atong NBI Region 7 si Ernie Monsanto, no? Wilmer Gamutan ug si Dave Istorco, no? Ako ning imama sila with Dr. Dave Baron, no? Salamat kayo, no? Sa inyong sa tabang sa mga problema na ako. So, going back to our sender, si Teresa, no? Punto medical ang problema ni Teresa, sumara sa nabati na ito sa drama. Unang concern ni Teresa, sa una, may gatas nga nabagtok sa akong tuo nga tutoy. Posible ba nga mauni hinungdan nga dunay bukol or cyst ang tuo nga tutoy? Well, daghang kayo mga posibilidad nga magkabukol tire, no? Or test ang tutoy, no? Normally ang tutoy we are talking about tutoy or breast sa mga babae, no? Asymmetry, medyo asymmetrical, dili siya pareho kadagko, no? Naaginay normal ra na dili na sa bot pasabot nga na ay bukol, kinanglang ginig maklaro gyud true unsa may diagnostic procedure nga pagahimuon aron nga ma-confirm gyud kung bukol ba gyud or bagtok ba lang gatas or whatever. Mammography, no? Mammography maka-differentiate na sa appearance o sa size o sa unsa pa may mga sign nga maobserbahan diya sa imong attending doctor. So magkausap-usap ang kadak-on sa suso sa babay. Hormonal ni siya, Teresa, no? Hormonal. Mag-menstruate, or mag-pregnant ang babae, mag-breastfeeding, or maggamit ng mga contraceptive pills. Another mga possible nga mahinungdan nga naay problema da sa suso, nga makakos og bukol or whatever, cyst is injury or trauma. Sometimes infection. Simbako lang malignancy. Wa ko mingon og malignant ha or cancerous ang imong problema sa suso, no? Wala ko mingon ana ha. Pero usa na sa mga hinungdan nga nga naa may ma-feel diha or maobserbahan diha nga abnormal nga bagtok kung tawagon. Ikaduha nga pangutana, required ang annual physical sa company nga akong gitrabahoan. Ug karon nga dunay nakitang mga bukol sa akong right breast. Makapadayon pa ba ka ako sa pagtrabaho? Wala, dili man siya life-threatening.
pwede pa ka makapadayon sa pagtrabaho. Dili man ni siya inog emergency nga between life and death. Na kay bukol, nagakay kung kailangan na bukol anywhere in their body na very much functional pa man, no? So magkinahanglan gyud ka og thorough diagnostic procedure o depende na sa imong attending surgeon pananglitan kung gusto recommend ba siya surgery after a biopsy. I will recommend a biopsy kung naa may makuha da nga tissue sample para mabalaan na to kung benign or malignant. Simbako lang, dili palayo lang in taon po nga malignant, no? So makatrabaho pa ka, no? Dili man ni siya ingog makatakod, di man ingog mandiri ang imong kauban sa company nga naa kay bukol sa imong suso. Sunod nga to pangutana, gusto ba ang giingon sa akong doktor nga adto ko moduol og surgeon? Yes, sakto siya. Og gikinahanglan bagyod ning i-biopsy. Yes, kinahanglan biopsy ang imong bukol. Pila man say magasto? Well, about the gasto, depende man gud sa doktor kung government doctor or private doctor, no? Pero kanang biopsy, dili man ni siya expensive kayo, no? I will suggest nga in order for you to minimize expenses, ari ka magpa-opera sa government hospital. Kay kung naamang gani, minus gyud kumpara sa pribadong hospital. Mamabitaw na malakbitan ako gistorya nga naatoy akong mga kaila nga magpatabang sa social worker. Nga asa man mo na-admit ng hospital, naa sa private hospital. Kung kasi may mutuon yung social worker, may nga di mo ka-afford, nga na mo nagpa-admit sa private hospital. So, bini nga maka-afford mo. So, dili ko magkapasalig nga i-refer mo social worker. Kay sa inyo pa lang daang admission, inyong decision asa mo magpa-admit, buot pasabot nga naamoy kaya. So kung pinalitag wala lagi ko financial nga andam, ari na lang sa government hospital. Alright? Sunod nga pangutana, nahadlok ko sa resulta sa doktor kay base og masayop lang siya. Pwede ba ko mo pasikan opinion asa man ko modol? Ako another doctor, no? So ipabiopsy ang naman gani makuha nga tissue sample o ang mga expert na ni mga pathologist na or oncologist, no? Mo na ilang trabaho sa laboratory na magdepende kung unsa resulta kana maoy next decision nga pagahimoon sa attending surgeon ang imong duolon ay surgeon, no? So tag mga surgeon rin nga naa nagtrabaho sa mga government hospital na manggani tingali sila charge, I do not know kay lahi maguning nature sa mong trabaho na not as high or kamahal kumparar sa private hospital. Okay, so maunay akong ikasulti nimo Teresa og hinaot nga mo magpabiopsy ka as soon as possible kay kung palitag madugay-dugay og simbako lang og malignant na nya nakametastasize na nakalamay na ang cancer cells, kung paninitag cancer lisod na kani siya inunta atimanon o tambalon, no? Pero akong balikon, wala kumingon nga kanserosa. Depende sa resulta sa biopsy report. Alright? Tinaot nakasabot ka, tire, sa akong i-speaker nimo ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with my lawyer partners diri sa RMN. Dako kay migpasalamat sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa atong mga programa, taas katag rating din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Arman. Daghang salamat ug maayong